pang gipatawag tang butchok no? Murag nagdali man. Wa sa liyo kabalo. Ano kaning buong? Aw, mao ato lang sa sihon. Eh, Ayo. Ayo, hoy. Ay! Salamat jud kay naamo to bay. Ang sa kawas ba nakadungog si mama? sige ari na lang ta. Ha? Usa man gitago ni mga hadlok makadungog ni mama. Usa na. Ipadali pa man nimo diri. Lagi sa Bitaw bay. Di pa ari tong pinabado kong problema. Punta inyo kung matabangan karon. Bisig maunsa na imong binuhatan sa una. itaw bay. Action sa tagabalakan nimo. Sa gina. Inay tiyog di mo kay makadungog si mama. Three hours later. Bitaw bay. Kamo dyan ang kaduulan. Ikaw ko sa mama mangula mo kwarta bay. Nasa ka nang huwam-huwam ni mo ha? Nang huwam ko sa mama para ipahuwam sa imo. Ito bay. Kalimot na nga nanghuwam ko sa kumanghon nga hinuwam ra pud niya sa iyang amigo. Atay ginumbuanga ka bay. Sige na gud. Please bitaw na. Sige. Dara oh. Uyak ta. Duod pa jud. Pagkaugnaw. Walay uwaw. Uy kaikog. Wa kay bolos. Uyamot. Poor. Salamat kasi yung kwarta. Kung sa inyong istorya, tinutan na gid mong amigo. Oy, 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 oy.